Brothers, sisters in Christ, kapamalandong, kumusta? Kini inyong kapamalandong Brother Alex Lim, aniya nasab alang sa atong pamalandong karong adlaw. Ang atong pamalandong gikan sa sulat ni San Mateo kapitulo 8 bersikulo 23 ngadto sa 27. Dinhi igsoon kapamalandong gihulagway ang pagpanaw sa mga apostoles kauban si Kristo, then nagsakay sila sa usa ka sakyanang pangdagat. Unya natabo nila ang usog nga unos, hangin ug dagko nga mga balod. Apan taliwala nini nakita nila si Kristo nga natulog, taliwala nga grabe na nilang kahadlok. Maigsoon ingon ani ang atong kinabuhi. Una nagtuota nga sa atong pag-serve, pag-ampo, ilayo ta sa mga disgrasya, sa mga kakulian, sa mga problema. Muna ang atong gusto mahitabo sa atong kinabuhi. Nagtuota nga kumusunod ta kang Kristo, layo ta sa mga problema. Apan ang kamatuoran, mga igsoon, kining nahitabo sa mga apostoles. Wala sila, dili sila exempted sa aning unos nga ilang nagian. Kita usab, dili exempted sa mga problema, mga kakulian, mga challenges nga maabot sa atong kinabuhi, mga kalisdanan. Bisan og naa pa si Kristo. Apan ang good news, mga igsoon kapamalandong, panahon sa kalisdanan, doon ay Ginoo nga atong kauban, doon ay Ginoo nga atong masangpit. Sama sa mga apostoles, nakita nila si Kristo nga natulog, ilang gisangpit o wa sila mapakyas. Nganong ingon ani man no ang atong pagbati tungod kay sahay sa panahon nga moabot ang kabalaka, kahadlok sa kinabuhi. Sama ra nga murag natulog ang atong pagtuo. May pa ni Kristo sa animang ebanghelyo pagkagamay sa inyong pagtuo. Igsoon kapamalandong gipahidumduman ta no nga di ay number 1, dili exempted ta sa mga pagsulay, mga kalisdanan o mga problema. Apan ang good news is naa si Kristo o banato. Igsoon kapamalandong no sa aton tagsa ka kinabuhi. Gipadumduman ta ning tulo ka butang. BTS no unsa maning BTS. Ang B is believe no pag moabot ang kalisdanan, maabot ang panahon nga di nato masabtan mga sitwasyon sa kinabuhi nga lisod, kinahanglan ang atong pabilin nga pagtuo sa Ginoo. Nga karon nag-antos ko pero ugma malampasan na nako ni. Ugma okay nako. Now in God's time okay nako. So pagtuo dili mawad-an sa paglaom. B. Ang T mga igsoon means trust, pagsalig. Nangsalig ka nga naa si Kristo o dapig nimo, no? Ang imong laban sa kinabuhi dili wala ka nang inusara kun dili naa Ginoo. Nakig-uban nimo, ni fight no sa para sa imuha. So trust, importante ang pagsalig labi na sa panahon sa kalisdanan, importante ang pagsalig sa mga plano sa Ginoo sa kinabuhi. Sometimes mingon ta nga salig ko sa Ginoo, sayon ra lang istoryahon ng igsoon, pero pag abot sa mga pagsulay lisod baya, dili pod lalim. So that's why kinahanglan nato tang mosalig kung unsay plano sa Ginoo sa atong kinabuhi, bisan pa og lisod, no? Kay kung kini plano man sa Ginoo, dili kanya ibutang diha nga biyaan ka, kun dili dag-on gyud kanya nga tos kadaugan. Ang S mga igsoon is surrender. Itugyan ang tanan diha sa Ginoo, no? Believe, trust and surrender. BTS. Kani ang importante sa atong kinabuhi. Siyempre, diya sa ato ang tagsa kinabuhi ang atong pag-ampo, dako kayo og kalabutan niini. So, di ay brothers and sisters in Christ, kapamalandong ang ato ang ebanghelyo nagpahinumdom nga ang Ginoo niya uban nato. Ang Ginoo wala magpasagad sa ato. Sangpita siya, istoryaha siya. I don't know unsa nga mga balod ang imong giatubang karon. Unsa nga klase nga hangin ang imong gisugat, no? Gisagubang karon. Apan kadang tanan, kung doon na kay BTS, believe, trust, and surrender, diya sa Ginoo, I'm sure, magbalampuson ka higala. Hangtod sa sunod higayon, salamat sa pagsunod sa atong pamalandong karong adlaw. Kita-kits ta, mga igsoon. God bless you, brothers and sisters in Christ.